the living God. We praise your name on high, Lord. We thank you so much this morning. Kanunay ikaw among kauban, puno sa grasya, kamaturan ug sa gahom. Salamat nga din ang pasagdanang danggamati naman kanimo ginang katawan. In the name of the Father, the Son, and the Holy Ghost, in Jesus' mighty name. And then good week on this in Jesus' mighty name. Ang kadaugan nagipakita ni Jesus Christ pastor sa kuha sa Esperanto Raon. Sabtan nagupalit ko ganiya pastor ang ipakita ni Jesus sa kuha na mga kalayo nga nang dilaap. Nag-request ko og wala ang bugas sa langit no man kaya siya pulpul kaya ang ipakita ni Jesus sa kuha nakakita ko pastor sa imo nga pastor na ikahayag ni sulod og nag-request ko og wala ang bugas sa langit no man kaya siya nagpulpul kadang pakita pastor nga Dios. The fire of God, ang Father ng sa Holy Ghost, Diyos ni Prophet Abraham, Isaac na kubang Israel, among Diyos kaniligid magpakita sa landong sa patusab. Nagabantay sa tanang nagatamos kasabutan, nagaplikar ng kabuhat ng malipayo. Limpyong uno lang kasing-kasing, imo kining pamatudan, hindi puwi ka na Diyos mga gagawin. And the Father, the Son, and Holy Ghost, in Jesus' mighty name. Ang kanan ba kita yung spirit sa ta kanang ga spirit ko kanang nakita ko kanang mga shout niya nakita na ko o request ko lang bugas sa lang itong mga kanang wala siya nabugkag nga nakita na ko tapos ikaduhang gipakita na ko adun ako nakita nga mga warrior diri nga nakapalibot ug ang karapita ko si Spirit na. In the name of the Father, the Son, and Holy Ghost, in Jesus' mighty name. Holy Spirit of the living God, the name of Jesus. Ining takna sa kabuntagon imo pamatudan ikaw ang Dios ni Prophet Abraham, Isaac na ako mga Israel puno ka sa gugmang walay paglubad atong nagatamog sa kasabutan ug nag-aplikan nagabuhat nga malipayon ipingo nagkasing-kasing. Balaan o Dios, balaan nga Dios, hari sa tanang mga hari nga nagabuhat sa langit ug siyota the name of Jesus nga nagalingkod sa imong trono sa katulong langit niyota tumbanan sa bulan ka man mga tiyo. Takos kang pasindugan ug pasalamatan nga nagasipti sa tanang nga nagatambok ug nag-aplikar nagabuhat nga malipayon ipingo nagkasing-kasing. In the Father, the Son, and Holy Ghost, in Jesus' mighty name. Ang kadaugan ipakita ni Jesus sa kuha sa Spirit Rev una kurinti siya na puntahi nagikan sa langit na color white siya na dra siya sa ibabaw sa atop sa simbahan siya nagpundo ug nag-request kog balang bugas sa langit ng amahan wala siya nang pulpog pagkaman niya na dai gabo na nagforma siya og tao na color white na ni kalitrag sulod sa imong pastor sa diyang ni sige tagkanta ug pagkahuman niya na pagsulod niya sa imo ni kalitra kag unsa ni kalitra kag kayab pababaw tra sa unsa ni lapaap ug nag-request ko pala mugas sa langit ng amahan wala siya na pulpog ug last na gipakita mga siya mga kaldero siya na gold nagikan sa langit ug takuri nagikan sa langit na daghan kay siya na padulong siya sa mga mata nagmatinud-anon o kahit wala siya nagsugo na walay nagsugo sa ila na mo ni direct og adto sa mga nagmatinud-anon o katong mga kaldero na unsa ni kaldero may unod siya ng mga gold o pagkahuman niya na og katong takuri isab gold usab ang unsa ni ilang unod ug nag-request ko bala mo sa lang itong amahan wala siya napulpog ug kada og ang ipakita para sa nga Dios. Rabashi, Karababos, the name of Jesus. Holy Spirit of the living God, the name of Jesus, nga nagabantay sa balano gamanan ni mong mga pulong according your word sa John 17, Lord. Salamat sa balano gamanan ni mga pulong ug padayon ikaw nagabantay kanamo according your word. Hallelujah sa Salmon 11:4. Buhi ka nga Dios sa mga gilagaran nga nakakita kanamo. Walay butang imong gisayloan atong nagatamod sa kasabutan. Buhi ka nga Dios mong gilagaran nga itong nag-aplikar nagabuhat ng malipayon limpyo uno nagkasing-kasing. Ikaw ang Dios naghatag ka na mo kadaugan. Ikaw ang Dios ni Prophet Abraham, ni Isaac, ni Jacob, ang Israel. Ikaw among Dios puno ka sa gugmang walay paglubad kung dili ka mausab ka Dios ilabihan ka kagamanan nga Dios nga dapit. Salamat imo kining pamatudan ang tanan nga nakita kamaturan ug ang kabaturan maghatag ka na mo kagawasan. In the name of the Father, the Son, and Holy Ghost, in Jesus mighty name I pray. Kalawang ni pagkatad sa spirit well kanya pag-pray lang ko kita ko usa ka usuak siya ka mura siya og ghost katong wala siya unod alagay siya unod murag sanay na lang siya pero kana galing buhi nga mura siya kanang na-important des ligawa sila then ga-request ko balang buga aron sa pagpupog niya unang pagpupog siya ang kalawang kita sa spirit
the name the Father, the Son, of Holy Ghost, you are holy, mighty God, the name of Jesus, nga nagalingkod sa imong trono sa ikatalong langit, Lord God. Ug ang yuta tumbanan sa balan ug gamanang mga tiil. Puno ka sa grasya kamaturan, nagnipuyo ka sa mga mata nga nagatuod, nagaplikar ug nagamatinumanon. Buhi ka nga Dios sa imong ilagaran nga nagabantay sa imong mga pulong, lakip sa imong mga katawhan nga nagamatinumanon kanimo. Puno ka sa gugmang walay paglubad, imo kining pamatudan. Ang kalayo sa gahom sa balang espiritu, miputli sa mga matas kasing-kasing kunuhuna. Puno ka sa grasya nga walay paglubad ug sa gahom yatong nagatuog nagamatinumanon kanimo. Let the fire of God, the name of the Father, the Son, of Holy Ghost, in Jesus' mighty name. Mighty name of Jesus Christ, tapos kang pasidunggan o pasalamatan, Diyos ni Prophet Abraham, Isaac, Jacob, ang Israel, ikaw among Diyos ang inadapit, nga dili ka magpakita sa landong sa pag-usap. Tapos kang pasalamatan o pasidunggan, tapos kang ipataas parigan. Ikaw ang hari sa tanang mga hari na nagabantay sa imong mga pulong, according to word parigan. Hallelujah, imo kining pamatudan. Hallelujah, sa tanan nga nagatamog sa mong kasabutan o nagaplikar ng kabuhat nga malipay liping mo ng kasing-kasing. Buhi ka nga Dios ng mong gilagaran. Nga kanunay nagagiya sa mga katawhan nga nagamatinumanon ka rin. Kung dili ka magpakita sa landong sa pag-usap nga itong higugma ka rin. Ipuyo ka kanamo, kapuno sa grasya kamaturan. Niputlik ka sa mga mata sa mga kasing-kasing unahuna. Huwag idulong og lugar. Hindi ipakita ang mga butang ang maabot kung kini matuman kayo. Miracle, sign, and wonder in the name of Jesus. Hindi mo kining pamatudan. In the name of the Father, the Son, of Holy Ghost, in Jesus' mighty name. May 25, 2025. To God be the glory. Kini sila ang naka-appeal sa devotional. May 25, 2025. So, itong Sunday School karon kuman sa devotional, si Pastora Rodelin. Ang ato sa discount karon is grade 5 lesson 2. Ang tawag sa pagkapangulo. Okay. Diyos Ama na mo sa langit, Lord, salamat parigad ning takna sa kabuntagon. Diyos, salamat parigad sa inyong mga saad. Dili nimo sa iyo parigad. Lord, wala kami kahimo. Jeremiah 1:4 abot sa 10. Oo, then Roma 11:24-29 og Hebrehanon 3:1. Gipili nga propeta si Jeremias. Ang Ginoo miingon kanako, sa wala ko pa ikaw buhata diha sa tago akong kang sa imong inahan ug sa wala pa ikaw matawo asuran. Unya mitubag kanako. Mitubag ako. O Ginoong Dios, dili ako pa ako kaayo. Apa miingon ang Ginoo kanako, ayaw pag-ingon nga batanon ka pa kaayo diingnan niya ako. Aniya gibutang ko ang akong mga pulong diya sa imong mga ngabil. Pahom sa pagbuot sa mga kanasuran o sa mga kingharian, sa pag-ibot o sa pagpukan, sa Ni Jeremias wala pa nahitabo sa panahon nato karon. Daghan kayron nga mga bata nga naapa sa 12 or 6 years old musulti na sa tibuok kamatuoran. Amen. Mas wala pa mo nakabantay ta ana. Tungod ka ang tawag nimo nga mahimo kang pangulo, walili ka pwedeng murason nga bata pa ko, dili ko pwedeng nga ang Dios nakabalo na og unsa og sikinsa ka. O gigahin ka sa Dios alang sa balaan nga katuyuan. Inaani ra akong sanda, dili ka maka reklamo. Unsa giingon sa Dios? Hallelujah, padayon ta. Ngabil. Karong adlaw tagang ko ikaw gahom sa buot sa mga kanasuran o sa paglumpag sa paglikon o pagpatindo. So sa na gani ang manglihok nimo bisan unsa pa estado sa imong kinabuhi ang imo makatubang hilak na tungod na sa presensya sa Dios. Tungod mausab ang una-una sa Dios labot sa iyang pilion og panalanginan. Reklamo nga dili lagi ko magpastor kay kapoy ang kinabuhing pastor. Dili ko mahimong magpropeta kay kapoy. Ang usa ka leader daghan kay ning mga puliso, pag BIBI, pagtamay, ang atong agian. Pero niingon ang Dios, kay dili gayud mausab ang hunahuna sa Dios. Kung gipili ka sa Dios, igsoon, dili ka makaikyas niya. Sa Dios labot sa iyang pilion og panananginan. So sa katuyuan ang Dios mo panalangin dina kanimo. Amen. Mga igsoon kong Kristohanon nga gitawag usab sa Dios tan-awa si Jesus ang apostol og
Pangulong Pari sa pagtuong atong gihuptan. Nga atong himuong ehemplo si Jesus Christ. Yan sa niya kaday. Tungod sa pagbuot sa Dios ug gipadala aron pagsangyo sa gisaad sa kinabuhi nga atong nabatunan pinaagi sa paghiu sa nato ni Kristo Jesus alang kang Timoteo ang pinangga kong anak ang mahan ug si Kristo Jesus nga atong Ginoo maghatag unta kanimo grasya kaluoy lang kay dito nga gihatag si Dios kanato wala maghimo kanato talawan kun dili naghatag kanato gahom ug gugma. Ang imong katawhan niya. So, ang pinagi giwasan niya aron mahimo nga iyahang katawan niya sa diin tungod sa katuyuan sa Dios nga mahimo tang iyahang katawhan. Hallelujah. Christian 4:11. ang mga gasa niya mao ang uban iyang gihimo nga apostoles ang uban nga propeta alang ang maayong balita ang uban ng mga pastor Ang uban mga propeta angkon ko ang ganti sa pagkatinawag sa Dios pinaagi ni Kristo Jesus ngadto sa kinabuhing walay katapusan. Dili ka pwede nga maapil ka og lumba, maapil pug ka og lumba og dagan, then maapil pug ka og kanang boxing. Kung unsa man nga tawag nga gihatag sa Dios nimo focus ka diyang dapita. No, tungod kay hallelujah. 21 apat pagdilig mga tawo nga may patapos kanang may kahadlok sa Dios kasaligan ug dili borduhan Kasabornuhan. Wala pa ikaw mugula sa tagbuangkan gibalaan kun ikaw. Gitud nalag na alang sa mga nasod. Sunan nga adunay uban na nato og paning kamo. No? Sa unsa man nga pamaagi si Jeremias sa dihang ang gipili isa sa Dios nga nahimo siyang tinawag kung ikaw nga sa dihang ang gipili ka sa Dios kinahanglan nga ato ni ubanan sa pagpaningkamot nga mahimuot ang Dios sa ato ang kinabuhi. Ikaw gitar, ay di ako, ay drum ko. Ikaw drum, ay di ako mo gitar ako. Asa man makita ang suporta ni Ana. Good morning, sister. Asa din kung dili mo kooperar ang matag sa sila gikan sa Ehipto. Pagkaman gilibot sa Dios si Moses sa mga tao nga nagtuo sa iyang pagtawag ug andam nga suportahan siya sa matag desisyon nga gikinahanglan niya buhaton. Potol iko. So mao nang life ng buhay. So sa pag-umol ni Jesus Christ niya ng iyang 12 apostol ni kuan siya og 12 espiritu. So sa kinabuhi ni Jeremiah, nga niingon siya, isulti mo ang buot na akong pasultihan ug adtuon mo gayud ang akong pagapaadtuan. Dios. Wala na pinagi sa kayamanan, wala niingon si Jesus Christ. Sunod na ako kay Mon ko ikang bilyonaryo. Wala niingon ang Dios. Sunod sa Dios. Ilang gidawat ang pagkatinawag sa Dios. Kita nga diha sa tanang butang nagbuhat ang Dios alang sa kaayuhan ni adtong nahigugma kaniya kadtong iyang mga tinawag sumala sa iyang katuyuan. Amen. Ang Dios alam nimo. Hallelujah. Hallelujah. Siyang potensyal nga mahimong leader. No? Nganuman, tungod kay gimentor siya ug giproseso unsaon paghunma ang usa ka tawo nga mahimo siyang leader. Ug gihatagan og asa sumala sa kamubot-o ni Kristo. So, ang ako maingon aniya ako ipadala ako, no? Ngayon ang akong paltuan. Ug sultihan mo gayud ang ako. So dili ka pag ikaw gitagaan niya na nga gasa nga pili ka niya. Man ang muadto alang kanamo. Usa mingon ako. No? Sa diha nga muna ang Dios nagkuan ang Dios kung kinsay willing ipadala. Sa labing kamahanan ug balantang nga Dios. Holy Spirit. Okay. Ikoy. Wala na. Kamrag sigaray. Okay, ang daan nga pagkinabuhi. Unsa man? Sa mas kung kinabuhi kaniadto. Unsa man kinabuhi na nato nga mensahe? Ang nakon ako kanang
sa dinhi ka sa pinili ni Jesus Christ bisag unsa pa na ang imo gani kanang imong na agian kaya kung pinili ko ka ni Jesus Christ dili ko gani ka. Amen. Pagagpakan na tumboy nga Dios. Unsa nga mensahe? Ana lingkod ra. Ang nako nga mensahe gaganiasan tanda sa school nga kinahanglan nato asaltian ang mga tao sa mga kamatuoran o di ang kanang kamatuoran mamay maghatag og kagawasan. Amen. Ang kanang kamatuoran mo na ang Biblia nga angay natong pagasultian ng mga tao. Tungod kun dili nato sila sultian sa kamatuoran hilibiyan na sa tuang mga pamilya nga wala nato nasultian kinato nga sultian para makabalo sila sa kamatuoran og dili sila maimpierno sa o mabot nga panon. Huwag ka ng Amen. mga amarto. Kaging unsa nga mensahe nakuha? Ang usapan nito sa gikon niya pero dili na ang kalangan gyud atong pilihan gyud ang pastor nga may sugon kay para gyud ang muna ang tinuod gyud na pastor kung dili kan nga pastor kay mo sugod ra sila nga kanang ilang katawhan dili matinag-anon ug sakto tong niya na nga kalangan gyud ato isang yaw ang maong pulong gyud sa Ginoo. Amen. Kamatuoran mo na maghataw ka to. Amen. Unsa nga mensahe ging? Para sa dito pastor sa diwali ni mong ganyan kay bisag unsa na tong takas basta gipili ka sa Ginoo diha ka dapit ibutang diha ka ibutang bisag asa man ka mo adto bisag mutago man ka sa lalong sa yuta makit-ani ka sa Ginoo Amen. gamhanan niya siya kayo di ka makabalibad yung isa ya diso nga ka pastor. Okay, pagagpakan na tumboy nga Dios.